Nagkadaiyang nativity scene o Belen instant attraction sa usa ka coffee shop sa Kiwitnon o sa Kinawitnon, Samal Island. Ani ang report ni Kent Abrigana. Matag Pasko ang nativity scene o Belen ang usa sa mga gina-display nga simbolo sa pagkahimugso ni Jesucristo. Gani ang usa ka coffee shop sa Purok 3, Barangay Kinawitnon, Babak District, Samal Island, kini ang napili nga sentro sa ilang Christmas display nga usasab ka kompetisyon. Apan mas gipa-level up kini sa mga empleyado. Nagsidlak-sidlak kining entry sa nativity scene nga gama sa cellophane o guban pang recyclable materials. Gidisenyohan sab og mabulukon nga North Star kining usa ka entry sa nativity scene kung asa makita usab si Angel Gabriel ug ang tulo ka hari. Agaw atensyon usab kining usa ka entry sa nativity scene nga gama sa mga gibuak nga CD disc nga gipapilit sa estatwa sa Anghel, Mama Mary, Papa Joseph ug Baby Jesus. Tulo lang kini sa 9 pa ka nativity scene nga nakadisplay sa maong lugar. Sumala kang Jane nga empleyado sa maong coffee shop. Kapino sa kabulan ang ilang preparasyon para sa ilang entry. 10 man mi ka group, so nag-ano mig mga ideas unsay kuan sa isa ka Belen nga symbolization gud niya sa ano ni Jesus Christ. Todo selfie usab si James. Maniya makita ang maanya nga display sa mga nativity scene. Kaning mga bilendry sir Samal pitang ninduta kay sir. Ayos kay mga picture ba. Murag makadala na pud siya kanang essence ko sa Pasko. Sumala sa tagdumala sa moong coffee shop. Mao kini ang labing unang nativity scene display nga ilang gipaygayon. Hinimo ni sa mga employees o mga agents no kay nagpa-contest man mi for this Christmas as a way pod nga pagpasalamat namo sa ilaha o kanang pasalamat sa ilahang mga pagpaningkamot pod ana. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.